Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Nakauban ka, sir! Unya, ikaw pa ang deserve. Ay, saludog ko ni mo, Ma'am Chona. Madiskarte ka gayod. Andam nga masakripisyo. Hilom, amay. Ay, sorry, ma'am. Pero naman si Hiday Atina. O sao naman lang na, ha? Nga, gipulihan na raba na siyang serbong? Na, giilis na naman na siya isip private secretary. Naara ni Bong. Ay, wa din mo pahibaw, nga na si Hiday Atina. Wa pa, amay. Uy, si Serbo, presko na. Naka-short o puti. Niya way brief. Klaro kayo may brief ay. Niya naka-t-shirt o gitom. Uy, naka-sul o masag antasyos. Yawa tawan na eh. Niya pahingon din niya eh. Opa, Sir! Sir! wa ba'y mga lamok nga nagsunod sa to mga tao nga niabot? Ay, wa sir. Malinaon. Good. Sa agenda sir. Sa inyong meeting. Of course. Numero uno nga magbantay. Maog yun na. Okay sir. Gusto lang na akong sutaon ng giun sa nganong na-intercept o may nahitabo. Bitaw sir. Sakto gid sir no? Usa ka na sa gisuta sa atong koneksyon. Kinsa ang nag-operate ug nganong nabulilyaso, nganong nadiskuhido. Oh. Okay sir. Atod. Oh. Kumusta ang batanong nga gida ni Apple sir? Okay man, humba. Ako na sa Jerbe. Mm. Pero Tunto. sa kanindot yan no? Sus. Nindot gigayo. Layo na ni Atina, di ba? Oh yes. Klaro. Dili bistili pangutana. Unya, si Chona sir. Wa mo angal? Buangal siya. Huwag tag siya dere. Sir. Wa siya laing mahimo humba. Gawa sa pagtuman sa kong kagustuhan. Kay kundi gani siya mutuman, ug unya babagan ko niya sa kong gusto, dakong bukas ang pultahan sa pagbiya niya. Di ko mawili sa babae o mga babae nga maoy mo diktar nako humba. Iba talaga ang may pera. Pero okay ra si Chuna. Tungod kay dali rang niabot. Nakig-join pa namo. Ni Honey Sweet nako. Mo ba sir? Nagtupis. Sa dang ni serve si Chuna namo. Oh, Nagtupis po siya. wow. Unya, kana si Honey Sweet sir. Unsa man na? Oh, stay in siya karon. Unya, mao na na ang imong private secretary, ha? Oh, humba. Siya lang una. Samtang wa pa si Atina mabalik. Nabalik naman sa Tina, sir. Oh, unsa? Unsa na balik? Nabalik na lagi. Si Amay. Si Amay mo'y nagsulti nako. Oh, Iyay. Ayay. diri man ka. Oh, dili. Ha? Gihimo taman ka nga silbing gwardya. Wa ka di mahibaw? Tugo. Nagatugo, sir. Pero mato ni Amay. Naana si Atina. Oh, shit. Oh, shit! Oh, shit! Diya ka na. Uy, sir!
Dili ang nakabiya. Iknat magdunggan na nibaw sa nga balik na sa tina. Abay! Ay, hala, si Sir Bong? Abay, asa ka? Ay, di ara ko, sir! Ay, di ara ko, sir! Ay, nga, no? Abay! May isugo ka na ako? Oh. Okay, sugo ni mo. Ngano ka bang magka-report na ko, ha? Ay, usa may ako i-report, sir? Nga nabalik na si Athena. Ay, wa lang, sir. Ay, busy manggod ka. Unsay busy? Busy magkakatiman ni Honey Sweet. Motong wa na lang ko ni Sulte. Tinuod ba nga ni Ana si Athena? Ay, yes, sir. Asa siya? Ay, tua. Kauban siyang nanay Chona. Pareala ko si Chuna. Pagdali, amay! Ay, oh, sir. May isugo ka? Asa ang imong anak? Tuas akong kwarto. Manuwa ka musulti nga naa na siya. Ha? Ngano? Agay, gisakitan ko, Bong. Nganuwa ka magsulti. Kung si kapos na lang na musulti ko nimo, kanaan mo kay gilis niya. Chuna! Uwa na lang ko. Kung si kapos lanan, kanaan mo kay gipoli. Huwag magbuot na ako. Paariya si Athena. Paariya na yun. Okay. Pagdali, Litse! Lagi, dila ka na. Nabalik na di ay si Athena. Wa pa si makontento? Athena, anak, adjust lang. O si adjust na eh. Nangita si buong ni mo. Adua lang. Na naman kay bagong private secretary niya. Matod niya, way magbuot niya. Adua lang. Yun nilang good nak. Diskarte nak. Iparihas ko ni mo, nay. Ngaan na magpasakit? Diskarte? Para unsa? Para makapuyo ang haruhay? Akalitsi. Athena, ay kung supa ka, ha? Adua na! Ang batanuan nga nakita na ko nga naka-short o white. Anya, naka-sleeveless o black. Uy, bra. Nanigarilyo pa. Dito na siya na ako. Hey! Yes? Guest ka dali? Yes. Ikaw? Kinsa ka man? I am the first lady of Bong. I am Honey Sweet. Oh, wow. Og ikaw? Ako sad si Athena. Athena? Yes. Until what day ka diri, Athena? Ako sa private secretary. Honey Sweet. What? Og ako? Unsa naman lang ko? Private secretary number 2. O si Athena na. Mao ang private secretary number 1. Unsa? No, dili ka na mahimo, Daddy. Honey Sweet. Og labaw na dili ko musugot. Nga duha kami Tatay Bong. Oh, Athena. Ay nako. Hala, no? Usa kay mahitabo. Ang duha dili musugot. Si Honey Sweet dili musugot nga mahimong private secretary number 2. Og si Athena pod dili sad musugot nga duha sila. Usaw naman lang na oy humba. Ay, kay number 3, be. Ay, ikaw gayan. Anya bayaran ko ni magdako. Ikaw gayan. Ito, mo ba? Usa may mahitabo ka, no? Humba? Ay, labi siguro. Ang mawagtang na. Kana si Honey Sweet. Unsa? Magkapauli ka na, Honey Sweet. Ni ay 200,000 pesos. Silbing ipabawon ko nimo. Unsa? Never ka makakita og kumpanya nga magpabawon siyang empleyado. Bisag wa pa kasugod og trabaho. Pero pabawon na, ha? Ari ka makakita og employer nga sama nako, Honey Sweet. Daddy,
Daddy. Ayaw ka balaka. You have my support. Basta kay si Athena ang akong private secretary. Period. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!